Ato aning sugdan mga bay, dunay gihimong lawom nga investigasyon ang Philippine Center for Investigative Journalism o PCIJ kung kang kinsa gikan ang mga campaign contributions nilang Presidente Bongbong Marcos ug Vice President Sara Duterte niadtong 2022 elections. Nahibaw-an nga bisan di ay sila nakadawat man pod og campaign donations gikan sa mga government contractors nga gidili sa balaod. Kana og uban pang mga balita ihatod kanato ni Dale Israel sa One News Cebu. Hugot nga gidili sa Omnibus Election Code ang pagdawat sa mga kandidato og donasyon gikan sa mga public works contractors. Apan unsaon na lang kung ang nilapas niini ang pinakagamahanan nga opisyal sa nasod. Makita gikan sa Statement of Campaign Contributions nga gisubmit sa mga kandidato sa Commission on Elections nga pinakadako nga contributor ni President Bongbong Marcos atol sa 2022 elections mao ang tycoon nga si Rodolfo Hilot Jr. Tag-iya siya sa Rudhill Construction and Enterprises nga nakabase sa Zamboanga del Sur. Nihatag si Hilot kang PBBM og 20 million pesos. Aduna pa isa, si Jonathan Quirante, tag-iya sa Cebu-based Quirante Construction Corporation o sa milyon ka pesos ang iyang donasyon. Human midaog si Marcos Jr., makita ang dakong pagkasaka sa balor sa mga government contracts nga na-award sa duha ka kumpanya. Pinakadako ang sa Quirante Construction nga misaka sa 3 billion pesos ang solo og joint contract sa 2023. Usa ka bilyon ang nidugang sulod lamang sa usa ka tuig human sa eleksyon. Si Vice President Sara Duterte sab nakit-an nga beneficiary sa real estate firm nga gipanagiyahan sa construction magnate nga si Glenn Escandor. Sole corporate donor ni Duterte ang SDevco Realty Corporation atol sa 2022 vice presidential elections. Tanan nga advertisements ni VP Sara nga miabot og halos 20 milyones ka pesos gibayaran sa maong kumpanya. Ang usa pa ka kumpanya ni Escandor, ang Genesis 88 Construction Incorporated, nakadawat og DPWH contracts atol sa Duterte administration. Ipila lang kini sa mga impormasyon nga nakuha sa Philippine Center for Investigative Journalism o PCIJ nga nagpadayon karon sa pagbutyag sa mga anomalya sa flood control contracts sa gobyerno. Una nang gipahibalo sa COMELEC nga gipalig-on na sablila ang investigasyon. Lisod lang kuno kay tungod kulang sila sa tao. Samtang sa pagduaw ni President Bongbong Marcos sa Jose Fabella Hospital sa Maynila, ipahibalo niya nga ay balik na sa PhilHealth ang nawala nga 60 billion pesos nga pondo. I'm happy to be able to announce dahil sa ating mga ginagawa, siguro alam naman ninyo lahat, yung mga savings natin na bago na galing sa iba't ibang departamento but mainly from Department of Public Works and Highways, yung 60 billion na yan, ibabalik na natin sa PhilHealth. Sa Lunes sab, suspendido dayon ang tanan nga trabaho sa tanang government offices ilalom sa executive branch sugod alauna sa hapon. Ideklarar nga kainang pamilya mahalaga day sa Lunes. Mao nga gusto sa gobyerno nga mas tutukan sa mga pamilya ang pag-andam sa masustansyang pagkaon sa ilang tagsa-tagsa kabalay. Dale Israel, One News Cebu.